Hello mga ka-dear friends, and agi og pasalamat kanyang tanan. Kanila saya ko madalit kaninyo ang pag-shoutout, okay? So, I hope you're watching right now and malipay mo sa gamay na ko nga regalo ninyo ang pag-shoutout sa inyong mga pangan. Pa-shoutout ko Papa Joe sa akong mama nga si Pinky Ranises nga taga Padre Burgos, Southern Leyte. From Marilyn Ranises, iyang anak. Duro diyan, no? Kay taga Katbalugan ang atong sender. Si Daniel Zeth Michelle Erwin, watching from Talisay City, Cebu. Si Rialyn Boyboy from Basin City, Southern Leyte. Rodney Opalia, Dennis Rosente Diaz Calupian, Leyte. Leyte, eh. Shout out ni Rico Randina, Giselle Jimena, Mildred Paring sa Leyte lang yapon. And from Germany, sa Ludwig family. Ayan, Guten Tag. Jameson Giao, shoutout Papa Joe ni Winilyn Conde o ni Marvin Dagukdukan na suki nga paminawan nimo. Yan, from Mandawi City. Si Rosel Barbarona from Southern Leyte, mayong tanaw paminaw nimo sa tuang YouTube channel. Si Marge diya sa Ormoc City sa Ablin family, hello. Sharon Ann Perez, si Annabel Titoy diya sa Bohol. From Pagadian City, Mindanao, si J.R. Gabiola. Hi di ay ni Diana Dinagit at sa Kambyuhan, Marigondon. At lapu-lapo ni silingan na ni Namo. O silahang mga tinda o tindiras guro ni o barbecue o batchoy. Sana all. Sana makatilaw to sa inyo ang batchoy. Gika na siya ni hi ni Ronel and taga Lupot, Tuminahaw, Daan, Bantayan, Cebu. Uy, sa Norte, hello ha. Papa Joe, pa-shout out sa mga One Fine Pictures editors listening sa mga YouTube channel while editing. Part ka sa mong work. Wow, sana nandyan din ako. Daghang salamat kaya. Nakaabang sa imong istorya permi. Sa mga pogi nga si Wendell Oteda, Rene Generale, Jovinel Binsig, Ranjiv, Pala Angelo, J. Embreo, Anthony, Ray, o sa mga gwapa nga si Nesli Rosos, Sarah Praise Cañete, Rona Carboniquillo, Lovely Tabuno from Sarah. Salamat Sarah ha. Sa mga trabahante sad sa Nana Bilin Bakery, gikan ni Popster. Emily Huyuhoy. Hi, diya sa Castellano, Calatrava Negros Occidental. Sorry. Sa Norte sad sa Ilihan, Tabugon, hi din ni Rochelle Maribuhok, ni Bernard Fernandez. Shout out Papa Jodre sa Toledo City, sa Agnes Flower Shop kanunay nga naminaw nimo, o nga ni Sofia Eliadora di ay o ni Sally de los Reyes. Daghang salamat sa inyong pagsuporta kanunay. Gary Eligio Mauro diha sa Montserrat Pilar, Cebu. Asa ang Pilar? Bohol? O yan. Juan Alusada, Jenny Quijano o ni Koreana or Korean Lee Perez. Hay ko na siyang husband nga nasa Davao nga suki sa nato. Daghang kay salamat sa inyong pagsuporta o ginaot pa nga inyo hapit dyan pong suportahan o ipakatag sa inyo mga kaigalaan na bitong mga Visayan speaking people nga naata YouTube channel nga makapa-inspire sa ilahang kinabuhi. Ug again, gikan sa kinalaban sa akong kasing-kasing daghang salamat sa inyong pagsuporta o kini ang inyong ubusad nga lagag nga si Papa Joe. Mabuhay and God bless.